Hi guys, maayong buntag pataron kay alas 11 pa man. Padulong na sa udto. Wala ko nuday ko guys, so among balay dito oh. Nag-hike ra ko guys kay walay motor. Oh, padto ko dito. Adto ko sa highway kay kanang di pa ko makasakay motor kay mangita pa man ko og kuan guys kaning magba-cash out pa man ko kay ang travel sa akong banana kay naasa ko ang Gcash gi kuan gi sulod sa ako ang kwaon i-cash out na ako kay magbayad ko sa iyahang motor og sa kaning tubig. Kagahapon man ta kumukan niya, wala man ko kalakaw kagahapon guys kay labi sa maputol ni kung chinilas ba. Impas. Oo. Kaganina pa manggod buntag ihulog guys. Matong karon na ko nakalakaw. Halan. Halin na siguro ang ilahang kuan ba. Ilahang itong sakyan ng pula. Adto ko sa highway kay magpa-cash out ko dito din human. Nagay ko guys ay layo manggo dito. Nya magsakay po kog motor guys, magunong-hunong ko magtakyaw na pud ta ay kasayang oy. I-hike na lang nako kay duol raman pod. Noon na nga. Diba kay cash out silang ate diri no? Mangutana daw ko diri kung nabay cash out diri. Kung naa malaga ulan, patay ako ang nilabahan, ayaw sa gid intawon. Kaya kung nilabahan. Ay salamat na i-cash out. Ayo. Asa gabantay dire? Ay, nara di ka diha te. Te pila yung cash out? 20 te. Ay 20 nabuag. 5,000. Pili mo ha? Pila po ang iyong 1,000? $20? Ang problema kay wala naka-internet dirite? Wala. Nawala ko internet man oy. Ito na lang sa highway. Sa highway na lang ta guys kay walay internet sa ate guys. Musakay na lang kong motor bil matug highway. Motor! Nang naunsan. Indiretso man. Layo kayo si Manong. Musakay na lang kong motor guys. Ay. Ha? Na nagkakita mo kong Gcash dito niya. Wala man sila ka ng kuan. Signal. Sa highway na lang kung magpa-Gcash. Motor guys, pero mohonong ko sa highway ay nag-vlog ko ay ala na ay basura yung sa ka ang kwaon nila ron malata ilang kwaon nana ang basura guys mo nang digwa sa basura ani oh nya gibilin asa call ay maujud amo agay taga kuan man nagkuha taga simana di ara ko dana ara ko unahan ko lo kanang nahan gamay kanang ay auto man siguro dani ra kay dari ko magba-cash out. Salamat po. Ala, ako sa ning i-off guys kay mag-cash out sa ako guys. Balik ra ko vlog niya. Sakay na pud tag motor balik guys kay moadto na ta sa tong adtuan. Una kong unong sa kuan sa Pawad. Man sa Pawad
Pawa, daya ko maadto dito sa sentro. Nagta diri sa gawas. Pag-abot ako niya sa balay na napagoy trabahoon. Scholar. Ang lente na po dito sa among terrace. Dayon. Ang ako ang nilabhan. Ako atong o klase niya gabot na ako sa mua kay murag kaulan nun guys. May dag dito maptan ulan ako ihalay dito. Eh murag gadagom na raba o. Gadagom na aakato ang langit. Dalan sa padulong sa sentro bana at adire ning agi sa rotunda dire kay dool ra man ko dire ang pato sa pawat kay kung dito ta mo agi sa atong sige gagian nato dito sa ay o sa dao layo-layo na siya guys dire kay ya pa na ug diha liko na dayon sa wala dool ra. bao ay pula. Arla. Ha? Eh. Kani? Mau gani, mau aman na. Dain. Lamat ta. Te. Ako atong bariyan ang balance nako, tebe.
211. Dili ay 262. Ha? 262. Kuan man ta kung gihatag nimo 3,250. Ah, 2,550 ito siya. Ah, 12. 212. Ako nisuot. at 212 di ay. Ako walag kuan piso. 3,200 at 3,252 to kung gihatag sa imo mo tong. Ako na dito ang listahan. Akong balance kana na lang. Thank you te ha. Mag-unsa ka nagkuan lagi kag Agibuntan ako kay madaot no. kanang daplin din si Maupod. basa. Ako nang gibuntan kay ang magamay-gamay ihan ko algi ko karon kumikong. Ah. Iris diri. Sige te, salamat te. Friday pa ko magbiko. Ano man te na birthday? Luto lang nagbiko ka na may ingredients. Aw. Hala, wala ay basura te. Baka yung taon na to. Aw. Lagi. Ano, naabot na ko. Uy, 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 uy. Adi ko diyan mo agi kay magkuan na po mag-away diri ko agi. Agay, agay. Naning init na. Ang init, padulong na diri. Mauga na ni ako nilaban. Ako ano ibalhin akong nilabahan guys. Wait lang guys. Hi! Ano, tagbo din ako mga anak-anakin. Mga anak-anakin. Oh, kiss mami. Kiss mami. Kiss daw silang mami daw. Kiss mami. Ipangbalhin nato ni guys kay. Ay mauga raman siya diri oh. Kani basa. Anak nato ni oh. Kay para mauga. Kay init kaayo. Mana kog bayad guys tanan. Uy, anak na to kay maigo sa init. Okay. Na. Igo ra ko ning bayad ni uli din ko kay. Wala na ko ning hapit og merkado ay kay. Layo tong merkado magsakay na pud tag motor pamasahe na pud. Ah, wala na ko ning hapit. Uy. Guba ang kimpit. Okay, pag naog bayad ako dito daan guys kay ang pasahe ko na baya. Dito pa lang daan ang pasahe kay kuan 30. Nya pag adto na pud nako dito sa Real Motors ang pasahe kay kuan 20 o 50 na plus karon pag yun pagsaka 50 di 100 gid akong nagasto sa pasahe. Mahal ng kuan guys pasahe kay mahal naman ang gasolina gun mo ni mahal ng pasahe. Daan na ra na sila kana. Kani kay kuan naman ni. Katon ta oy pangbalhin dito ang problema yag muulan dagan-dagan na pud kuan ni. Unya ang problema makatulog ko. Kani kang banana diri ni. Kani oh kunay pangbalhin guys. Dara sa nang kamera guys kay ibalhin ako ni kuan. Diri ra na ko ni sila ipangbalhin guys og butang kay kani uga na siguro ni basa gyapon siya. Ang kagabi kuan pang mga kay ang langit guys mo kuan siya mo dagom dayon mo kuan. Oh, dong. Ito ka di, dong. Para dili man ni mao atong nilabahan. Bisan pagipakangan ni kay gakuan man sila gadugol og kuan suliran mo kuan ni mao jud. Dugol og
Ang bali na to guys. Kay para na ang uban akong kuan nga mancha oh. Manchahan. Jesus name. Hala. Nahulog. In Jesus name, nahulog. Nailag wala ni nakuan. Taguktok ra ba? Nahulog akong cellphone guys. Nailag wala ni naunsa guys. Nahulog. Manglimpin na po ko sa terrace ron guys. Okay. Ana okay naguro na eh. Ay na baga kay diri dai pud. Kuan na to ni. Balhin na to ni. Kainit na guys. Uy. Ang init guys, padulong na. Kani, tira na. Kani, agoy. In Jesus name. Kani, diri ni, kay nipis-nipis. Kani mo idara kay baga. Di para mauga. A few moments later. Nanda ko sa sulod guys. Karon guys kay mag-ilis na ako. Sig sunod si dagol na ako guys. Gusto ko siya magpagkakusiri mami pe. Diri, agoy, ginoo ko kaluoy. Uy, nawa guys, oh. Na, uy, nagbiyag mami. Nahag mami siya guys. Nahag mami siya. Nahag mami. Kaluoy siya kung dogi. Ay, murag magpila katuig taning lakaw. Dali ramang gani kaning lakaw si mami. Ning lakaw ko og alas 11. 5 ning lakaw ko lagi alas 11 ko ning lakaw o na alas 12 sa ka oras ra manggugugod kaluos ko mga dugi pag-abot na ako guys parte yun nilang kung ang hala asa ka akong Rosel. Hoy nawala kong Rosel. Si Rosel dudong kamo ra mang do di ani si Rosel nawala kong Rosel guys. To ara guys ara guys. Nun ana na siya guys matulog na siya whole day. Mukaon na siya guys, gabi hantod kadlawon magsige na siya pamukaw. Karon guys mag-ilis na ko guys kay ako ang limpyuhan ang kaning terrace namo. Kay basa pa dito kay gihumol na ko tuog sabon kay ganinang buntag pa kay para ang ihi mo sulop gyud. George, dara sa kaha basa pa guys Dara sa kaha kay maligo ka otro ron. Ligo na ko otro si George guys kay nalain na pa siya baho kay gusto siya musulo di ari may matong ligo na ko siya kay para umot siya. Na nakuha, nalim ko sa ko ang order. My God. Wait lang guys, kay mag-ilis ako. Si Mickey sa ako ang i-model guys ha. Ara si Mickey nagkaon. Mausa akong i-model. Kay samtang nag-ilis ko si Mickey sa ang model dire. Nag-eat si Mickey guys. Og cat food. Ikaw sa model diya, Mickey, ha? Kaya mag-ilis sa si Mami, Mickey. Mag-ilis si Mami, Mickey. Ikaw sa model diya. Ako sa nitang-tangon ako mga burloloy, guys. Dali ra kay ko, sa ka-oras ra kong lakaw. Iguro mo ko nagbayad din. Uli da yun. Ring begin, and it will never end. So cry no more on the shore dream. Run away and hold me near. Hold me. Tangtangon na to ang ating mga berloloy para pag maglinis tayo ng bahay, hindi sagabal sa ating lieg at saka sa ating tainga. Mag-ilis ako guys, simiki sa inyong kuan guys. Entertainer. Close your eyes and me, and it can be with me. So cry on the shore of green.
Close the window, come the light, and it will be alright. No need to bother now. Lay it out, let it all begin. All that you don't and hold me. Limik. Ay, dalo isa ko ang mikmik na buros. Mga nakay naman ito ni akong buros ng mikmik. Ay, mga nakay na siya guys. Himuan ako ni siya balay. Asam, gusto niya mga anak sa kwarto niya. Na akong mga sanina dito. Nangi, naman gani ini siya sa kuan. Sa bedsheet mo to, nalabahan akong utro ang bedsheet kay kakita na ko siya ng patong dito. Nagiihian niya. Anak na ikaw, Mek. Hindi kayo na, mayaya auntie yan. Ay, gihanga ko guys. Magpahaway sa ako guys kay. Gikan pa ko sa init ay ako ang limpi dito sa kuan. Sa tiris na apay agas guys. Wala pa nawala ang agas. Ay, kuya. Wala na problema. Humanag bayad ang motor. Humana og bayad ang tubig. Kuryente, humana. Among utang sa tindahan, sa atbang, humana. Humana. Okay na. Mag-budget na lang dito ni sa nabilin kay ang kuan guys, ang pamasahe guys ning mahal na. Sa una guys, sa wala pa ning taas ang gasolina. Munaog kag sentro ang pamasahe 20 ra. Karon guys kay 30 na may gipangayo. Ana lang pug ko ning kuan kay ning mahal na ba yung gasolina pero wala pa ning declare ang amo ang mayor diri nga patasan ang kaning pasahe, wala itiriwa pa may tripa gud. Pero ningatag na lang pud. Nihatag ko niya 50, gisuklian ko niya 20. Ako na kung gibasagdaan kay musabot pud ko kay ni mahal ang gasolina din. Mo to nga pag abot na ko dito sa kuan, pag abot na ko dito sa Royal Motors atong gibayaran akong motors kay kuan kaning 20 po di 50 na niya. Ganina nag-hike ko guys, while nag-hike ko guys. Unya nakakita mo kung kwento sa nan o GCash unya problema, gusto ko magpa-cash out wala sila kaning kuan. Wala sila kaning internet. Unya ako apong kuan wala bayad. Diri ba ako nag-connect wifi sa mua. Unya lakaw ko di na ba maabot ang wifi to tiriyuan na. Mo to nga nakadangog man ko na motor, di dagan ko, di nakasakay ko ganina pagpanaog. Oh, mo to naka-vlog ko pagpanaog. Then mo to nagpa-cash out ko. Nagipalong na ko ang cellphone ako pag-cash out kay naman dira ang ako ang GCash good. Then mo na to pag abot ako dito, mahal na gid ang kaning kuan. Bali ang ako ang na kuan karon. Ang ako ang na bayad karon sa kuryente is kuan ay kuryente. Ang akong nagasto karon sa pamasahe kay 115 kay pagpanaog na ko itong nakasakay ko sa unahan kay insiman pa adto sa highway. Jis rabaya unta na. Yun sila kong gihatag ay. Pero mahal man gud ang minimum man gud kong duol ra kay 15. Mauna. Pero sige na lang ay. Talagsa raman pod. Grabe nga guys, init kaayo guys. Unya mukalit og landong, unya ani mo ulan. Unya, mintag dili ni mawala ang agas kay mamubo ko og bulak unya guys. Mamubo na po ko sa kong tanom. Mitras na apay agas guys, sige akong bubuan perminti ang akong tanom guys kay para kuan kaning manguan sa ko sa kong ilok mangibot ko kaning kuan sa kong ilok kay dagan na kaayo ko na kong ilok. Dagan na nagpuyo sa kong ilok. Nanguan ko sa kong ilok guys mag parting lami sa tulog sa kong miming laro
Luko siya guys. Mugi na yung paborito di nga kwarto guys. Kana di dapita. Di na siya magkuan. Butang na ko ng cellphone diri guys kay manibot kog ilok guys. Kay daghan nagkuan akong ilok. Alam manguan pa man di ko sa bintana di namo ron. Kaning bintana ko ang kuanon. Daghan nagbuhok akong ilok akong nipis ra man kog kuan sa kong ilok guys. Dili man ko baga og balibos kong ilok. Ay, naunsa na hulog ang sa amin. Pwede ra ba yung dili na ko ibtan pero lainan manggod ko. Lainan ko na ibuhok. Ni anak na lang nako. Mas duol di ari. Dili ra ba ko against the light guys? Klaro ra man di ay. Naro no nagas na jud di ay. Wala man guna ko ni naibot tayo katong nayayay ko ba. Di jud ko mulihok ganahan muli guys basta mayayay ko guys I promise. Guys. Mingo kay imong lugar guys no. Manuog ninyo kay kuan na sa langgam. Si juga tanas mangga. Oh. Kana mangga na di ginamanag ko kasi ginakuan. Wala mong gyud tao di pero migon mo na. Ami ra ba kinang mangga kay kagugkog kaayo na din dili aslom. Ami kay sa tanan. Mm. Daghan na jud dagay ang balibo oh. Bisag nipis lang siya pero makuan gyapon siya maklaro nga naay balibo. Katulan magugug naay balibo guys mo na nga. Ako jud ni ibton. Mm. Na guys. Mm. Maklaro siya kung anaon siya. Ang problema kinsay mo binat way mo binat. Akong dudong dagwal po di po ni masukog binat ako ng ano kong ilok. Anaon siya. Ay, in Jesus name. Anaon na lang na ako okay. Kung ani o magugulas uy mura tag malibat. Agay, kaluha akong mata. Kaluha akong mata, guys. Mm.
Ay, galawa akong mata in Jesus name. Walang kaayo. Nahulog ang samin. Gwen, sakit ako ang liog. Sakit ako ang kuan. Magpalit pa ba? Kani man tang sa amin gid ako ang project. Oh, nga paliton dito sa sentro. Malimot man jud ko eh. Nako sa amin dako kay guys ang buak. Ay, Diyos ko Lord. Ay. Guys, no matter how I try. Mm, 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 mm. Mm. Wala na guys. Sa pikas na punta. Di man ko ganan ka ng balbasan akong kuan guys. Ako ang ilok. Di ko ganahan kay kuan kaning mudaghan daw din. Murag manok ang imong ilok basta balbasan. Nang di ko ganahan balbasan. Nakuha ko an ragyod na inaani o ibot. Guys. Kung di pa buko. Ang tawon, manok rin madungog. Manok og kanang mga kuan sa motor. Madungog man gyapon diri ang mga kuan sa motor guys kaning mga tingog na mga tingog sa motor mana. Kuldura mang highway ko diri good. Kung sa shortcut mo agi, pero dito jud ka mo kuan sa kalsada mo. Kuan jud ka sa kalsada kanang mo kanang kanang bitag stress mo diri agi anan pasulod. Kung dito jud ka mo agi sa kalsada jud. Layo gid siya guys.
Pero dito ka sa shortcut, dool ra. Ako man gud kung gusto ko mo kanang sakay dayon nga kanawa na ko apit-apiton paliton sa kuan sa highway. Ato ko shortcut, guys. Kaya ang shortcut yag Pasaka. Ako man tatong balikan ang iring ganina, guys. Unya kay naman mahadlok ang tamo ato nga naman to tagiya. Hoy Rochelle, you wake up na Rochelle. Mata na si Rochelle, guys. Tara guys, agay. Hoy Rochelle. Hoy, na wake up na ikaw? Na wake up na? Hoy. Pagkaon na dito, wala pa kay kaon ha. Naghinuktok lagi ka ay. Ha? Hoy. Pagkaon na. Nagmuni-muni pa na siya, guys. Unya pa na siya mugawas. Unya dapit. Kaya nagmuni-muni pa na siya. Manana na siya, guys. Nagmuni-muni pa. Unya dapit mugawas. Ano siya nako. Bakit? Bakit, day? Bakit? Agoy, in Jesus name. Kuan lagi ba mo? Iana na lang dito siya, guys. Kaya, ug idungo siya, guys. Kuan siya, mahulog. Magliso jud ko kanang ingon ani nga kuan ba? Ibot. Pinato kung akong bana. Untoy mo ibot ani? Nya uto po to di kay kaklaro. Na, guys, ang ating kailukan dyan atong ibtan kay daghan nanubo. Gani ni akong kuan sa kong ilok, guys, kaning buhok sa kong ilok kay dili jud siya mo baga. Inaturo to ka baga siya kasi nagito mo daghan. Pero bitog shiban bitaw no kay maot daw kay shiban kay kung shiban daw kun nagtulok kung sipon. Kung shiban daw kuno kay yag kuan mulabon daw. Muna ako wala jud ko nagashiban ako ang kuan bahalang magantos kog ibot-ibot ani. Nabay to itaplak og guys nya mahadlo ko guys sa parihar to sa shiba niya. Yag kuan mo dagahan. Mo gina kang akong kadlukan guys kanang mo dagahan. Ayan kita na ang babaeng dako niya. Makadlagong po doon ang ship, guys. Ano nila, mulagong do imong ilok ana muna nga. Ako di jud ko mag-ship. Guantahon na lang nako ni ingon ani nga ibot-ibot nga ingon ani, guys, kaysa mag-ship-ship da. Na, guys. Laibot lagi. Amir ba kayo pag-ibot kay ilok na sakit. Na di makuha ay nanukat ni siya ay. Nagangad siguro ka. Na. Uy, nga naman ka, di man ka makuha ang mga ka nga. Ikaw na lang mabilin. Pisto lang guba, di makuha ang kani mo, lami kayo. Kung ano pa, maigo pa daw kong panit, sakit kayo.
Ya, naibot lagi. Apa oh. Nadungan lagi. That you and I forever. Na guys. Okay na kaayo guys. Okay na kaayo guys. Kalami ani oy. Kanang mga gagmay ba? Kuha ba ka to? Ano, kuha siya. Kani bang kani mga gagmay umuni gilok kaayo ni mga gagmay kaayo. Ganing katol nga gilok. Naman na ko na ni. Okay na ni guys. Okay kay guys. Okay na ni. Okay pa sa all right guys. Okay pa sa all right. Napay usa na bilin kanina lang dito. Kari na lang ana putol na. Ay, nagawit ko guys. Kung kilay, di man ako ni pwede ko ano na kung kilay good kay. Kuan mo dumi padaghanon daw ni daw. Pero kay pati naman kuan na ibtan na to. Masakit ra ba ni ibton ang kilay kaysa ilok. Magkaluha-luha ta ani. Ibtan ako. Ako man ang ginakiskisan guys. Nya kay naa naman ta diri di kay ato na lang ni ibton. Now, sakit kay magluha akong kuan kamatahan aning Agay, sakit ba? Tulog sa under. Ang anak magud tungga kuan ani guys nga dili daw ni diri kuan nun. Kuan niya. Mura magning labong na lain kung dili kuan. Na, pating labong na. Tamnan na pud og kuan. Sibuyas dahon, ang kalabong. Nino kay mong dapit diri guys no. Dili bitaw para sa mga ubang kuan guys ni grabe ka sadya. Dito dapit sa kuang mama guys kay hibog dito. Galing lang nakakuan dito kay daghang mga marites dito guys kay squatter area man dito guys. Daghang mga marites dito guys. Pero maadto ko dito bibo kay na dito tanan ako maigagaw, na dito tanan mo kaliwat. Tapok dimi dito. Yan, nindot na tong kilay. Kumpara sa pikas. Ang pikas kay kuan pa kayo. Gubot ang isa. Kuan ang isa o nindot na. Wala na siya gunting. Guntingon ni siya.
Or ana lang ni siya, di lang ni siya guntingan. Kaya nindot na siya nga, hindi siya guntingan good. Na, nindot na siya diri, kasi diri guys, diri na puta sa pikas. Di ra ba kay ko kabalo mo ko ang ari mo, agay sa kita eh. Taga na gid siya nanurok guys ay, as in. Gay. Sakit yun ang kilay ibton ay kay sa ilok. Oo, sakit siya. Ano ka si Rusil? Na natulog ug balik si Rusil. Mas baga ako ang diri kaysa diri nipis akong diri oh. Tulo ko sipon. Ah. Tulo sipon guys. Very good. Walay panglugod. Paghuman ani ron limpyo na pod. Ano? Limpyo na pod sa pamandian. Dako kitim ang iro sa muslingan guys. Ay. Mana ko guys. Na, ugutomon ko ano ron kay. Saan na lang na ako ni wala tay kanon ani wa na rice. Naglungag na lang ko daan.
Kay kabalo jud ko gutomon ko ron. Kilay is life. Dugay na ba na ko ni wala na ko anan natagad ni akong kilay guys, mabait tong nimbaga na. Kay pabagaon lagi daw niya. Paglain man hinon pabagaon ay mura magbatay angay. Mana? Ang atong ilok, i-check balik atong ilok. Napay nabilin. Makitaan di siya guys kung imong iyan na inaton oh. Na diri oh, na nabilin diri oh. Mm. Hmm. Kuha na. Na, okay na. Na guys, okay na guys. It's okay time. So guys, diri ra taman guys kay manglimpyo pa ko sa terrace guys. And human magpahuway ko kadyot kay murag nalipong ko guys. So salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa kuang mga new subscribers. Thank you so much sa inyong suporta guys. Walang sawang nag-support sa kuha. Thank you so much sa inyong tanan sa nag-like o share sa kuang mga vlog. Thank you so much ug sa naglantaw sa kuang live sa kaganina. Thank you sa inyong tanan guys. Ug ako ang nantaw inyong ngalan sa isa-isa i-subscribe tamo balik. So bye everyone. Amping tanan, I love you all. God bless.